Mga kaigsuunan ko diha ni Kristo, aduna ako'y ipakita kaninyo nga mga bato sa engkanto nga akong nakuha sa bandilahan karon sa akong pag-angat niining panahon adlaw sa Biyernes Santo, sumad sa namatyan sa atong Ginoong Hesukristo. Mga kaigsuunan ko, ipakita ko kaninyo ang bertod sa bato sa mga engkanto. Makita ninyo guys, mauni siya ang bato nga akong nakit-an sa bandilahan. Mauni mga bato sa bandilahan, kay anaa sa bandilahan ang daghan nga mga engkanto. Mauni siya guys, dili mawala sa akong buot. Nahigugma ko sa maong bato, ibog kaayo ko guys. So akong gipangayo sa bandilahan sa taglugar nga diin siya nagpakita kanako. So karon guys, akong ipakita kaninyo kining bertod sa ining maong bato. Mao ni siya ang bato sa engkanto. Ipakita na ko niyo guys ang maong bertod. Bugat siya guys, bugat. Pero ako siyang ipakita niyo guys. Ug unsya kakagamhanan o powerful. Mulundag siya guys. Di siya dai mulundag guys, mulutaw gyud siya guys. Mulutaw gyud siya. Dili siya styrofoam, bato siya guys. Bato siya, bugat, murag simento. Bugat siya guys ha, bugat nga bato, bugat. Ako ganining ilugod ugma nga maligo ko. Pero kung imong ibutang guys, mulutaw siya. Ug ang ikaduha guys nga bato sa engkanto, mauni siya guys. Mauni siya. Nakuha na ko ni siya sa bandilahan. Kini siya guys, nakuha na ko ni siya sa dagat. Sa panahon nga ako naligo sa dagat guys, di na ko siya tagdon. Kay abi na kog unsalan siya, pero mupaduol man gyud siya nako. Abi ko styrofoam, so akong gipunit. Pagpunit na ko guys, bugat siya guys, bugat. Bugat siya. Mura siya corals. Tapos guys, bato gihapon siya sa engkanto nga naa sa dagat. Mauni siya guys, ibutang nimo sa tubig. Pareha silang duha guys nga manglutaw sa tubig. So karon guys, mauni siya ang bertod, kusog kaayo. Kini siya sa dagat, kini siya sa mamala. So mag-uban ang sa mamala ug sa dagat. Huluman ako nig tubig guys, ug mao kini ang akong ikaligo sa nagkalain-laing pasyente nga mangayog tabang kanako. Daghang salamat sa inyong paglantaw. Ang Ginoo magabindisyon ug magapanalangin nining tanan, kay siya ang tag-iya sa atong kinabuhi, magalugway sa atong kinabuhi ug magaayo sa tanang balatyan. Maayong gabi. Daghang salamat.